Ubay-ubay man ang atong mga tao, ubay-ubay po ang atong bisita, dili ko nilanganon kay sugli, nagtuo ko ng inyong pag-ani karong gabi una sa pagpilar, sa pagbaklay, sa pag-anto, sa traffic, sa kadagan nga suliran, dili alang sa pagpaminaw kanamo apan alang sa pagpananaw sa mga dinapit nato nga mga bisita sa tinguha nga makahatag sa gamay nga lingaw, lulinghayaw sa katawhan sa lungsod sa Taguluan ug ang atong bisita. Dili ko nito gayon kapag pasalamat na lamang sa tanan. Una, sa atong mahal nga patron, Nuestra Señora de la Candelaria, sa maayong panahon nga gihatag kanato bisan sa hadla sa ulan kaganina. Magpasalamat sa tanan nga naningkamot para magmalampuson ang ikapito nga Kantago Festival Uban sa pagsaulog sa atong kapistahan. Sa atong mga buhatan gikan sa nasyonal, akong nasabtan nga ubay-ubay. Unahon ko una ang kwerpo sa kapulisan, Sir Chief Dungog sa tanan nga kwerpo sa kapulisan ug force multipliers sa inyong pagtabang sa pagpatunay sa kahusay ug kalinaw. Buot ko tataon, naningkamot ang pangagamhanan gobyerno lokal nga matagaan kita gamay nga kalingawan apan alang sa pagsaulog uban ang kahusay o kalinaw. Kini suble ang alan si Kabang, taod-taod na ningwa makabunal o badlungon. Kung ang inyong tuyo dini kalingawan, anda mo dawat ang gipreparar sa pagamhanan gobyerno lokal. Apan kung ang inyong tuyo ang pagkubot, ang pagkagidlay sa mga gibuhat nga kaliyukan, ang akong mandok sa kwerpo sa kapulisan, maigsuon, maparinti kuman, mataguluwanon o langyaw, kinahanglan mapitol kay ang gibuhat subli para gamay nga lulinghayaw o kalipay. Salamat ko gikan sa Department of Education, the MSDS of Plenaria. I learned that you are all here. Thank you very much, especially for lending your children during the Kantago Festival Dance, where your students were able to perform. To all provincial government officials present, and of course, sa kanunay nagaingon ako, garbog kalipay, nga taliwala sa kalisod sa pagpangita sa padudlanan, naningkamot na makahatag o kalingawan sa katawan ang akong magulang si Mayor Nadia Emano Elipe. Apanin ko dili lagi mahimo nga siya lamang ang naghimo sa kalampusan kaliyukan, garbo kay dunay membro sa Sangguniang Bayan nga gitabang kaniya Vice Mayor Lando Seno sa mga konsihal o karon event kuno kini ni Kagawad Kim Agustero. Sa tanan mga kagawad, tanan opisyal sa barangay SK, sa tanan nga bisita, salamat kami sa inyong pagduyog o pagtambong o ang pinakaangay nga labing pasalamatan katong mga rank and file na mga empleyado sa pagamhanan gobyerno lokal sa lungsod sa Taguluan, gikan sa pagpreparar hangtod sa ilang paglimpyo niya sa inyong pagpanlakaw. Sila yung taon magtukaw, sila yung taon magbilar, nga dili magkagidlay o magkahugaw ang lugar kung hain kita nakahulam para makapahigayon karon sa kalihukan. J.R. Pascua, atong tourism officer, sa tanan nga niya karon dini, gikan kanamo nag-ingon, kanunay balik-balik, ang among utang kabubuton kaninyo dili ikabayran, sama sa pulong sa among amahan nga si Dongkoy Imanong nag-ingon,
bisag kutad-kutaron kami, di kami makabayad sa mong utang kabubuton kaninyo. Hinaut nga bisan sa gamay nga kalingawan o lingayaw, may kalintan ang atong suliran o magasilbi kini nga taytayan sa kahiusan sa katawan sa lalawigan sa Misamis Oriental, pulo sa Mindanao, nasod sa mga tabunon. Mayong piyesta ug maayong gabi, daghang salamat kanatong tanan. Daghang salamat, Deputy Speaker Bambi Emano. Partner, Yes. kita ka to siyang gihaw